Hello guys, si Pahak maglupak siya karon buntag. Maglupak siya og kamoteng kahoy o kalibre sa Bisaya. Amo na imong kuan. Balanghoy. Naglupak si Pahak. Namo ni siya oh. Mo ni siya guys. May kalibre, iya gibutang sa tawag ana? Lusong. Sa lusong. Mao. Sa English kuan man ano? Mortar and pestle. Mostar and pizza. Mortar and pestle. Okay. Mortar and pestle. Ang kalibre iyahan ki gagmay para dali ra siya lubukon. Ano na siya kita ko. Lubok mo ba ang tapos butangan din siya og kaning lubi nga kinagud na lubi. Tapos na siya sugar. Sige daan. Sugar. Depende na sa inyo kung hindi ka nagalahan ng tamis. Tapos, so guys, liubot ko. Ano sa kutsara? Start na tayo. Mga pila po na siya ka minuto maglubok. At tansyahon lang pag mix na dito sa bulmok na dito. Yung texture. anong makuan na siya. Nilupak ni Pahak. Okay. Sige, balik lang ta guys pag okay na ang kuan niya. Muna ni guys ang iyang nilupak after a few minutes. Okay. So, saan ay sunod ana? Ako na, hulmahon. Kanang iyang finish product niya, pwede na siya. Butangan pa na siya og margarine. Depende na sa inyo kung ano yung margarine dahil pero pwede Plus na. Okay. Pwede na po og dili, depende na. Depende sa inyo. Dili na siya ikuan og sugar. Di na siya tapingan og sugar. Okay. Kanahan mo kung gano'n tamis din. Butangan mo. Pwede na siya no, butangan siya og pwede ra pud siya butangan og margarine, pwede ra pud og dili. Pwede na po. Ano may margarine din, nag-isado naman ako. Pero gusto din mo, nasado din ang margarine. Margarine. Okay. Gusto din mo tamis yun. Sprinkle the sugar on the top. Taran! Ito na. Lamig na siyang paon. Bitin mo tila. Ang nilupak na balanghoy. Kamot na kahoy. Ang mga tawag. Okay.
Nag-unsa na ka? Nag-huli na ka. Sa Nilupak na kalibre. Look at that. Siya oh. Ay, sorry. Na siya yung finished product niya sa iyahang nilupak na kalibre. Ano sa Tagalog sa kalibre? Kamoteng kahoy. Kamuting kahoy. Para iyang main ingredients ang kalibre or kamuting kahoy. Tapos, ano na siyang isa? Lubi. Tapos, sugar. Tapos, margarine. Star margarine din. Ano na siya finished product. Oh, wow. Kasi may ikaw na pahidan pa na siya kuan. Ilan pa na siya o margarine na po. Margarine na po. Ikat pang kaduhan na siya na kuan. Dugay siya mo kuan no? Kuan. Dugay siya mo. Wow. Charot. Pwede na yun pang negosyo. Tagpila po na nga, ano, kung sa kuan na, ano. Ano siya? Ang negosyo mo, gamay-gamay. Pwede mangyapon na siya, pero yung nga kuan na siguro na siya tag 10 or tag 5. Wala oy, tag 10 na nga nakadakta. Hi guys, ato lang. Tilawan na to imuhang Linupak, nilawi. nilupak. Yum, yum, yum. Ha? Dapat mo, mama ko. Kaya guys, naghatag namin sa among silingan, sa among nilupak nga kalibre. Hello. Nara ang nilupak, gitilawan na nako. Lami siya guys. Mo siya ang naghimo oh. Nilupak tumipahak. Alam. Lami siya. Kaon sa ako guys. Bye-bye.